Mga artista ning mga kabaw, mga kanding, mga iro, mga iring, uguman pag mga hayop na. Tungod aning pasikat ning FB Reels. Agoy Ginoo ko. Ang uban mahimo ng chip cook. Bisan buwad ang giluto, chip cook na. Bisan hangtod nga ang kalamunggay gigisa na o giprito. Aray Ginoo ko gigitik naman ang taong ko nga ning mga FB Reels ning mga kabuang nato sa social media oy. Mura ko og gitikon ko makatawa na lagi ko aning uban. Hasta ako siguro ila na pud talik kong katawaan. Ay Ginoo ko. Sa una YouTube ang gikabuangan karon na po sa FB. Nya kuan mga short video ra man gud mao na nga dali-dali po mga video. Ako gigitik man ko inganing atong mga kabuang sa social media oy. Unsa nakapud sunod kay wa man tay giraffe diri amo nang mga iring, iro, tukoy, baboy. Aw ang amo. Chika-chika ra ning among Raquel kay permanente mami makadchika. Okay, bye.